Ang alimang. Ang laki. Yung makagat ka ha. Hindi kakagat. Yung makagat ka ha. Takot ako. Nilang. Tira tam. Oh, ala, nahulog. Daming maliliit dito. Oh. Hello, ang sud ana mo unya is crabs. Pero kabalo mo digo kabalo mo ko ani. Kanang muluto pina Norwegian ba? No way. Mahadlok man ko ano. Uy, dagko kay siya basta mapaakan ko. Buhi pa ba yan ni? Lihok pagod siya. Excited pero mahadlok yun ko mapaakan. Saan man ko. Lumisog man eh. Taran! Ay! Sorry! Buhi pa kaayo siya, Jud. Napa, Jud, oh. Di ba siya klaro? Wala mama! Di ba ako na oh. Dagan kaya sila! Yes! Ano ka ba? Two. Yes, 10. Added two. Son, isa gay siya do. Yes. La. Ari na siya. Oh, daghan na kaay. Daghan kay siya ay. Asin. Daghan siya. Ug isa pa dagko. Hadlok lang kumahawid kay bisan og mamaak ba. Mamaak. Mangurit. Hello. Sorry na siya. Kinahanglan ibalik na siya din. Basta na noon. Nya kay mahadlok man ko sa iya ha. Mukunit mo nang naggamit ag tong. Tong ang tawag kasing dala. Gahi kay siya. Manghawid din siya eh. Dako kayo siya. Yes! Ayan na siya. Prepare na. Sa nagbukal. Ayan. Yes, nag-apaw gid siya. Napay sobra. Duha ka buo. Pero bawasan to na siya tubig para matagaw. Det är på fredag, Martin.